Sa atong lukop nasod, sa Manila, 7 ka mga opisyales ug 12 ka mga retired general sa Philippine National Police ang posibleng pasakaan og kaso human nalambigit sa pagkawagtang sa mga high-powered firearms. Ang mga armas giingong gipamaligya ngadto sa mga miyembro sa New People's Army kasagaran sa Caraga ug Western Mindanao. Si Police Director Benjamin Magalong nibutyag nga 5 sa 44 ka mga AK-47 rifles nga nakumpiska gikan sa NPA ang nasutang mga armas diay sa PNP. Niadtong miaging tuig, nasayrang kapin 1,000 ka mga armas ang nawala sa PNP Firearms and Explosives Division. 49 niini ang narecover ug giingong gibaligya sa kantidad nga 52,000 pesos matag usa.